Abi nila ayahay kayo ka. Abi nila malipayon kay ka. Sige lang kag ngisi, sige lang kag katawa. Pero sa tinuod lang, abi ra na nila tanan. Kay wala sila kabalo nga sa imong pagtawa, sa imong kalipay, ang tinuod sa likod ana puro kasakit. Na kay mga problema nga ikaw lang ang nasayod ug wala gani ka kabalo kung unsay angay nimong buhaton. May mga sitwasyon nga wala na ka masayod kung kinsa imong maduulan. Busa kung abi nila relax ra kay ka, sige lang lagi kag ngisi, malipayon kayo ka. Kanang tanan abi ra gid na nila. Dili ba day pwede nga master kayo kamutago sa imong problema. Kay mura man gyapon, mo nagiingon nila nga no choice na ta ba. Wa tay mahimo kun dili mo padayon or mo atubang gyapon sa mga hagit sa atong kinabuhi. Taliwala sa kalisod nga atong nahiaguman karon. Busa, ikaw nga nagtan-aw karon, kabalo ko bisan sige kag ngisi, malipayon kayo ka panan-aw sa uban. Apan kabalo ko nga sa likod sa tanan, naa kay mga problema nga ikaw ra gyud ang nasayod. Maong gusto na ako isulti sa imo karon, dili aksidente nga nakakita ka ani nga video. Kay siguro para gid ni siya sa imo. Padayon lang, pabilin sa pagkamalipayon, taliwala sa mga kabugaton nga imong nahiaguman karon. Pag dili kaya, mo nagingon nila nga relax lang. Pag okay na, padayon na sa dayon. Mo nagingon lagi nila nga kumbati ra gyud yapon ta kanunay.